Si Pablo ug ang uban nga mga apostoles. Galacia Kapitulo 2 versikulo 1 hanggang 10. Paglabay sa 14 ka tuig, mibalik ako sa Jerusalem. Kauban ko si Bernabe, ug gidalapod nako si Tito. Mibalik ako tungod kay nagpadayag ang Dios kanako nga kinahanglan mo adto ako didto. Nakigkita ako sa mga tigdumala sa mga tumutuo, ug sa dihang kami-kami na lang, gisaysay ko kanila konon sa ang maayong balita nga akong giwali sa mga dili Hudyo. Gibuhat ko kadto kay dili ko buot nga mahimong walay kapuslanan ang akong mga paghago kaniadto ug hangtod karon. Nasabtan ko nga uyon sila sa akong giwali, kay bisan dili Hudyo si Tito nga kauban nako, wala sila mamugos nga tulion siya sumala sa kasuguan ni Moises. Nahisgutan lang ang mahitungod sa pagtuli-tungod sa mga nagpakaaron ingnon nga mga tumutuo nga mitipon lang sa ato aron dauton ang kagawasan nga naangkon nato pinaagi kang Kristo Jesus ug aron maulipon kita pag-usab. Apan wala gayod kami musunod sa ilang gusto bisan gamay lang, aron maampingan namo alang kaninyo ang kamatuoran nga gitudlo sa maayong balita. Ang mga kadagkuan sa mga tumutuo didto sa Jerusalem wala gayoy gidugang sa akong gitudlo. Hinuon walay balikan ako kon kinsa gayud sila, tungod kay sa Dios managsama lang kami. Imbis nga mudugang sila sa akong gitudlo, giila nila nga ako mao ang gitugyanan sa Dios sa pagtudlo sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudyo, sa mausab kang Pedro nga gitugyanan sa pagtudlo ngadto sa mga Hudyo. Kay ang Dios nga naghimo kang Pedro nga apostol alang sa mga Hudyo mao usab ang naghimo kanako nga apostol alang sa mga dili Hudyo. Sa pagkahibalo sa mga ginailang at tigdumala sa mga tumutuo, nga mao sila si Santiago, Pedro, o Juan, nga gihatagan ako sa Dios ni ini nga buluhaton, gidawat nila kami ni Bernabe isip ilang mga kauban sa pagtudlo sa maayong balita. Og nagkauyon kami nga kami ni Bernabe magsangyaw sa mga dili Hudyo ug sila sa mga Hudyo. Ang ila lang gihangyo kanamo tabangan namo ang mga kabus nga tumutuo. Ug mao usab kana ang akong gustong buhaton.